Ani, lutuan ng sa lubi. Ani din sugnod ang kahoy para maluto ang lubi. Wow! Nangaluto na jud ang uban nga lubi. Ato na pay hilaw-hilaw. Hapit na jud mahuman og luto ang lubi. Makapalit na jud tag pan ani guys. Mao'y taon ni sa bukid ang mga kapangwartahan. Magbuak og lubi nya lutuon, baligya sa lungsod. O di ana say mga luto na. Gipangsud sa sako. Mga naluto na. Wow. Kanin luto niya. Humot kaayo. Linuto nga lubi. Gipugon. Nangaluto na jud. Lubi. Hindot tayong pagkaluto. Gamay-gamay na lang. Ang tani among tigluto si Erwin Kiso-Kiso. Among inanak. Pugihan taon kaining mga warta direk. Saka sa lubi. Nanay makwarta. Palit iksud anong pan. Gamay na lang kayo pa maluto. Utang diri nga kuan sinako. Gipang kuan na bungkus. Karga na ni sa motor. Para jud taon ni ato kapangwartahan diri kabaligya sa lungsod. Makapalit na ta sa ato ang kinahanglanon. So salamat kayo nyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Manghinaot ko nga sa kanunay na ang jud mo. Mo like o mo follow o mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye.